Hi! Welcome to my channel mga dear friends. Para sa atong leksyon karon nga Bisaya Edition, atong tun-an ang duha pa ka verb forms nga gamiton para sa future. Ang future continuous o future perfect. Dali atong sugdan. Let's start with this comparison. Right now, I am getting ready for my news report. After 30 minutes, I will be reporting live on TV. After 1 hour, I will have reported live on TV. Na-sense ninyo ang kalahian? Ang una, padayon pang nahitabo karon. I am getting ready. Ang ikaduha, padayon nga mahitabo anang orasa unya. Ang ikatulo, mahuman na siya anang orasa pud unya. Na-feel ninyo ang kalahian? O, diya pa. Right now, I am preparing our dinner. After 30 minutes, we will be taking our dinner. After 2 hours, we will have our dinner. Ang una, padayon mahitabo karon. Ang ikaduha, 30 minutes later, padayon ni siya nga mahitabo. Mo na siya gitawag og future continuous. Ang ikatulo, expectedly mo nga mahuman na siya after 2 hours. Mo na siya gitawag og future perfect. Na-feel na ninyo ang kalahian? Sige, kung na-feel, atong i-confirm. Pero kung wala ninyo na-feel, sige, dali atong ipa-feel. Unsa man gid ning future continuous o future perfect? Sa porma, mo nilang dagway kung gamitin sa sentence. Si future continuous, mo gamit og will plus be plus the ing form of the verb. So, kung report ang imong verb, mahimo siyang reporting. Kung future perfect pod, ang imong gamiton, will plus have plus past participle of the verb. Butangan naman siya ed sa tumoy kung ang report imong verb, kay regular man siya reported. Pero kung irregular imong verb, mo na ma-change ang spelling. Mo na kinahanglang memorizon kay mag-change ang spelling sa mga irregular nga verbs. So, kung maghisgot ta og future continuous, mo na iyahang forma. Ang atong ipasabutian na sa specific time sa future na ay padayon nga mahitabo. Ang specific time dinha, magunahan na ka og certain nga oras, alas 8 ba kaha, or alas 9, or alas 8:30, unsa ba nang orasa, nga imuhang giuna-una nga, para nga point of time na ay padayon nga mahitabo sa future. Parehaning 30 minutes later, I will be reporting live on TV. So, kung tahay alas 8 ta karon, so inig ka alas 8:30, imong gi-expect na nag-report ka o padayon ka nga nag-report. Nagsugod na kag-report, wa pa ka mahuman og report. Ana nga time sa future. Muna siya gamitan og future continuous. Kung imo ang isulti nga, anang orasa, nag-ingon, ana ang akong buhat anang orasa unya. Mag-report ko. Dalawa na itong isa pa ka-example. After 30 minutes, we will be taking our dinner. So, we expect nyo nga, kung ang kaning 30 minutes is 6:30 ni siya, mahitabo. So, inig ka 6:30, nanihapon niya, napadayon na nanihapon. Nagsugod na miya nagkaon niya, wa pa mi mahuman. So, at that point of time, nanihapon niya, nangaon pa miya na sa among panihapon. Ang focus yun niya nga, at a certain time sa future, unsa man ang orasa, naay padayon nga mahitabo. Nagsugod na siya earlier, kaya dili pa siya mahuman. Imo lang focus is kanag yung puntuha sa oras, unsay nagpadayon, unsay magpadayon nga action. Kung i-compare naman siya sa lain nga future form, sa be going to o will, nahi siya og ipasabot. Pareha silang sakto nga structure, sakto nga pang future. Pero lahi sila gipasabot. Pwede nimong gamitan og be going to ang the same nga sentence. Like, after 30 minutes, we are going to take our dinner. Imong pasabutian na nagplano mo nga manihapon mo after 30 minutes. Plano ang focus, ani siya. Pwede mo gamit ang will. We will have our dinner after 30 minutes. Pero ang imong focus is naka-decide mo karon nga, unya na ta 30 minutes later manihapon. Pero kaning will be taking, imong gipasabot nga anang orasa sa future padayon ni nga mahitabo. Nakuha ninyo?
And by the way, akong gigamit dito take o have nga verb para makuha ninyo nga ang dinner, ang mga meals, pwede siyang gamitan og verb na take, pwede siyang gamitan og verb na have, pwede pa siya gamitan og verb na eat. So, eat our dinner, take our dinner, have our dinner. Mora na siya nga meaning. Sige, padayon ta. Mugamit po ta og future perfect kung ang atong ipasabot nga natag expect nga mahuman sa certain time sa future, dili pa man na siya moabot nga time kay present pa man ta, pero ato nang gi-expect nga mahuman na siya by that time. Example, 1 hour later, I will have reported live on TV. Okay, 30 minutes later, mag-report na ko kadi ato. So, imo gi-expect nga ining abot sa usa ka oras human na kag-report. So, kung ang imong ipasabot is inigabot anang oras sa unsay mga mahuman na kaha, gamitan nato og future perfect. Another example, after 2 hours, we will have taken our dinner. So, i-expect nimo nga human na mo panihapon, inigabot sa 2 ka oras. Sa nag-anticipate ka kung unsay mga mahuman, inigabot ana nga time sa future. I-compare nato sa uban nga mga perfect tenses. Kaning una, we're full. We have just taken our dinner. Imong pasabot, bag-o lang jud mi na magkaon, nang busog kaayo mi. Nag-focus ka sa result, nga busog kaayo mi. Tungod kay, bag-o pa mi na magkaon. Nya, past perfect po atong gamiton kung atong ipasabot nga ang usa ka action nag-una og kahuman sa lain pang action. Kaya lang, we had already taken our dinner when our neighbor gave us some lechon. Nahuman nami og dinner, nya mao pa niabot ang lechon nga gihatag sa among silingan. Pang pamahaw na lang ni. Unya, kung gusto po nimo ipasabot nga naay mahuman anang taknaa sa future, gamitan pa nato og future perfect. After 2 hours, we will have taken our dinner. So, nag-expect ka nga inigabot sa 2 ka oras. Pag human sa 2 ka oras, muna jud po nagpanihapon. Unsa kahay posible nga mahuman inigabot ana nga time, more itong gamitan ng future perfect. Tanong taglaing examples. In 5 years, I will have graduated from high school. Imagine na ka nga, nag-abot sa 5 ka tuig, human na high school. Pero wa pa na niabot ang 5 ka tuig. Kaya after 10 years, we will have established our own business. Mo na yung mga pangandoy na imo nang gitarget na mahuman ng 10 years, na jud ba inyo ang kaugalingong business food. Pero kakaroon, wala pa. Pero imong i-expect nga, after 10 years, na siya. Just 3 more years and all my children will have finished studying in college. I can finally relax by then. So, kani nga ginikanan, nag-expect na sila nga inigabot sa 3 ka tuig, mahuman na ang eskwela tanan nilang mga anak. Probably, kinamanghuran niya na nasa second year college. Basta kay inig human sa 3 ka tuig man na graduate na ang ilang mga anak. So, nag-gets ninyo kung kano sa gamiton ang future continuous o future perfect. So, ang future continuous, gamiton siya kung imong buti pasabot nga at a certain time sa future na ipadayon nga may tabo. Si future perfect, pwede mong gamiton kung at a certain time in the future, expected nimo nga mahuman na siya, nanay mahuman, kung sa mga kanang imong humanon. Sige, let's check how much you have learned. Put the verb into more suitable form, future continuous or future perfect. Please do not disturb me at around 8 o'clock this evening. I blank study at that time. Unsa may sakto di ani nga form, continuous or perfect? Atong i-check. Continuous kay anang taknaa man, anang taknaa, ayaw ko disturbo ha. Nga hindi man siya magpa-disturbo kay padayon pa siya nga magtuon. Nagtuon pa siya anang panahon na. So, going on in the future. Next. We can go to the mall at around 10 in the morning. I blank do the laundry by then. Sa may forma aning verb nga do din ni future continuous or future perfect? Let's check. Future perfect.
Future perfect kay imong giingon nga pwede na ta moadto sa mall ining alas 10 sa buntag kay man akong labaan na. So expect mo na humana ka, so future perfect. Next. If you want to see me at home, come at dinner time. I leave work at 5, so I blank arrive by then. And you can join us for dinner as well. So, unsa kay sakto nga form sa arrive, continuous or perfect? Okay, check. Perfect. Kung gusto nimo nga ma-meet ko adto sa balay inig ka dinner. Kay biya ko sa trabaho alas 5. So, expected niya nga inig dinner time na siya sa balay. So, nahuman na ang sitwasyon ang iyang pagbiyahe o naabot na siya. So, perfect. Future perfect. Mao ni siya ang mga gamit sa future continuous o future perfect. I hope nga naamoy nakatunan na ani nga video. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagkat-on kauban nako. Until next time. Bye-bye.